Ngayong hapon. The modern day Pharisees, scribes, and teachers of the law or teacher of the laws. Itong gitawag nato mga marites, dili lang mga himantayon, pwede ra matupngan, ilang pwede malabwan. Mga kinaiya nga bisan pag-unsa kamaayo, unsa kasakto, unsa katarong imong gibuhat para nila sayo prihapon. Dili maayo para nila ang imong gibuhat wala masubay, baka dili ka pwede magbuhat anak kay wala kay katungod, wala kay titulo, wala ka sa posisyon, wala ka sa ranggo. Tinod ang hagit sa ato ang pagkabinunyagan sa atong Kristohaning pagkinabuhi, nagpadayon kita diya sa pagbuhat sa unsay husto, unsay angayan, unsay matarong, unsay maayo para sa uban, unsay ikaayo sa uban na binaalang sa kaluwasan. Atong kahinumduman nga bisan sa Jesus na biktima sa maong mga batasan o mga kinaiya. O gani nining klase sa mga tao, mga magtutudlo sa balaod, mga eskriba, mga pariseyo, ang ilang paglantaw kang Jesus ubos sayod kayo. Sa uban nga accounts, di ba, ipangutana siya, anak, di ba andak naman siya sa panday? O to the point nga daw giingnan siya nga, si katungod kayo, wala man ka eskwela, anak man sa panday. Wala man titulo, wala man katungod kay, wala man siya degree. He is not in the position to teach people or to do that thing or such thing para nila mulamang o mulabaw sa ila. Tinon sa atong tawhanon nga pagbati o kinaiya kung naginang gitawag og inferiority complex sa atong bahin, atong kinaiya minitag dinhi lampog ko na ang kaulaw o banana ang pagpangluod ng kahinawaing, instead of getting ourselves being challenged sa Kristohanon nga mga kinaiya, pagkinabuhi o batasan, upholding nga unsay maayo, unsay angayan, unsay matarong, unsay makaluwas, then the tendency kung ato ang lantaw sa atong kaugalingon ubos ra pod o baka gitanaw nato sila nga labaw sila kanato o watay katungod, then imbes mabuhat ta sa husto, sa tarong, sa unsay angayan, unsay gikinahanglan, labi na sa pagpadayag sa atong pagkabinunyagan, sa atong pagkamaayo, sa ato ang pagkakristohanon, and mutalikod na lang ta, mubiya ta. We hope and pray kanunay unta kitang mahagit o madasig nini paningingan sa atong Ginoong Kristo. Diya sa kaisog, diya sa kadasig, ang iyang gibuhat kanunay magdala sa mga tao, labi na sa natabangan, nakasinati sa milagro o nakaambit sa grasya, diha sa kaamguhan, sa giandam nga kaluwasan. Ang pagpaambit, pagpadayag, pagpahitabo, pagsangyaw, mahitungod sa gingharian sa langit. Og dili unta magpadaog diha sa mga tawhanon nga mga hagit o pagsulay sama sa garbo o sayop nga panglantaw sa pagpaubos. Atong Ginoo sa kanunay taliwala sa pagkahimantayon, pagkahinawayon sa ubang mga tao. Nagpadayon siya diha sa kadasig ug sa isog sa pagpaambit, pagpakita, pagpadayag, mahitungod sa gingharian sa langit, mahitungod sa kinabuhi, labi na alang sa kalawasan. Dili lang pod diha sa mga kauban, mga silingan, apil pod inyong mga anak. Bisan pa ug unsa kamaayo ang gibuhat sa ginikanan, gusto gyud ang mga anak nga may matuman, masunod. Bisan pa usahon og maymay, bisan usahon pagpahinumdom, bisan usahon og hangyo, bisan usahon og pagpaubos sa mga ginikanan nga sabton ang kahimtang, labi na ang kawad-on ug ang kapobrehon, naman ang mga kinaiya nga sila gusto matuman.
Sila gyud gusto nga sundon, hatagan sa ilang gipangayo, pangandoy. Padayon unta kita sa Dios nun o Kristohanon nga pagkinabuhi o madasig kita diha sa pagpadayag, pagpatunhay ay kini may magdala, maghatag kanato dili lang sa kaayuhan, labaw sa tanan magpaambit kanato sa kaluwasan. Nawat pa unta.